Okay, mga higala, kumusta? Dakbayan sa Oroqueta, sa Miss Occidental, Mayong Adlaw. Atong gibisitahan karong higayuna ang buhatan mismo ni Assistant Division Superintendent Sir Bob Napere para ato siyang pangayuan og update sa mga kalihukan karon sa DepEd. Ato kahibaluan nga last week, busy ang ilahang buhatan gumikan sa napahigayon ang mga graduation o recognition rights sa atong mga kabataan. Pasabot, end ang school year 2022-2023. This time, ato siyang kuhaan sa update kung unsay ilahang mga nakahanay ng mga activity para sa pagpadayon, sa paghatag o kahibalo sa atuhang mga estudyante din sa Dakbayan sa Oroqueta. Pero before nato na siya madungog, Mr. Bob, ato na siyang tagahigayon para usab. Makatimbaya siya sa katauhan sa Dakbayan sa Oroqueta, labi na ang atong mga learners, parents, o atuhang mga magtutudlo. Sir Bob, mayong adlaw. Yes, mayong adlaw, Oroqueta, Dakbayan sa Oroqueta. Ilabi na sa atong very supportive nga City Mayor, Honorable Limuel Merrick Acosta. Dagan salamat, Mayor, for the all-out support. We have concluded the end of school, the school year 2022-2023 with our local government with us in completing the school year. And of course, to our City Vice Mayor, Gigi Almonte. Thank you so much, Madam, with the Council, yes, for the equal support given to DepEd Oroqueta City. Also, I would like to recognize or greet our Schools Division Superintendent, Ma'am Gingy Veloso, who provides leadership, and my colleagues here in the office, the supervisors, the section heads, all the school principals of our public elementary and secondary schools. Ako usab nga pag-greet sa atong mga estudyante. Congratulations, especially sa katong mga naglampos na sa ilang pagtungha sa basic education o ilabi na sa mga ginikanan sa atong mga magtutungha. And this afternoon, we'll be having our graduation and completion program for our learners enrolled in the alternative learning system. So, kanatong tanan, Oroqueta, Dakbayan sa Oroqueta, DepEd Oroqueta, maayong buntag. Sir, another milestone ang nakabot sa DepEd Oroqueta City Division. O nakaibaluta nga ang inyong focus is ang quality education sa itong mga kabataan. Yes. So naamoy mga activity nga nakahanay para sa atong pagpadayon nga paghatag o training o learning sa atuhang mga kabataan, ang mga kabataan nga nag-eskwela. So pag karong higayon na sir, unsa may nakahanay nato para mapadayon nato ang paghatag nila o mga pagtuon? On that line, quality education, yes, ang atong Department of Education is serious in fulfilling its mandate na muhatag gayon o kalidad ng edukasyon sa atong mga learners o based sa atong mga results sa mga assessments, local, national, international assessments. The results would reveal na naagay need na i-bridge ang gap kay naagay ginaingon ng mga learning gaps. Ah, okay. Meaning na ikinahanglan nga improve sa performance sa atong magtutungha. Ilabi na nga sa 2 years nga we were pandemic. Hit by the COVID-19 pandemic na nakapa stop sa atong mga magtutunga, sa atong mga learners nga madto sa tulungaan where nag-implementa o ginatawag nga distance learning. In a way na agay mga ginatawag ang mga challenges nga na-encounter ang atong mga estudyante. O sa karon ang atong nga buhatan, atong DepEd, nag-introduce o ginatawag nga National Learning Recovery Program. Okay. And under the National Learning Recovery Program, na atong ipa-implement ang ginatawag nga National Learning Camp. Okay. So, ang atong National Learning Camp, nga magsugod karong July 24, karong umabot na Lunes na. Yeah. Oo, and this will be implemented until August 25. So, kining National Learning Camp na akin ni ginatawag ng mga tumong
Una ani nga tumong mao ang mapa-improve ang kahibalo, ang performance sa atong mga estudyante. So mao nang una nato nga tumong ani nga tawag nga National Learning Camp. Okay. Ikaduha, pinaagi aning National Learning Camp ma-enhance pod ang competence atong mga magtutudlo. Kay kiniman nga learning camp pag introduce man sila og mga strategies, mga activities na enjoyable. Okay. Kaya nga tumang yung tinguhaan ni nga ang learning camp mahimo nga exciting sa part sa atong mga estudyante. So, muna ito ang duha ka tinguha sa itong paghahimuon nga National Learning Camp. Okay. Sir, unsay focus, tanan ba ang maka-avail sa National Learning Camp or namoy grade nga gi-focus para ano? So per DepEd Order 14, ang ato ang National Learning Camp for the first phase implementation, dili lang dapit ta sa grades 7 and 8. Okay. So grades 7 and 8 nga mga bata o ang atong mga teachers nga ang focus English, Science, and Mathematics sa Ma'am Joanne. So, mo gina siya no mo. Doon po na siya lisod-lisod, sir, sa natong nagian sa una. Nga no, grade 7 and 8 ang inyong na-focus. So, ang atong ahensya, gitunan, kining bahin nga nung dirita dapit sa grade 7 and 8. Kaya kini sila, mauni sila ang mo-take sa atong mga international assessments. Ah, okay. Ang atong manggong nasod sa Pilipinas, nag-join na kita sa ginatawag ang mga international assessments, international examinations kay pinaagian na makabalo kita kung asa na dapita atong mga estudyante. Okay. So, mao ni ang diri lang sa dapita sa grade 7 and 8. Pero, it's a phased implementation. The next year, extend na po sa other grade levels until nga makomplete na ang all grade levels in basic education. Okay. So, i-prepare, i-equip daan ang mga estudyante higigan sa grade 7 and 8 yes. para ready sila kung naay mga examination. Sir, how about ang uban ng mga year level or mga grade student? Nabapod mo, sa inyo, national man itong focus ang 7 and 8. How about ang diri lang sa inyo, sa local local DepEd division? Kumusta, usasad ang inyohang mga ihatag ng mga pagtuon kanila para ma-bridge ang gap. Other than the National Learning Camp na atong implement, no? In fact, ang atong mga grades 7 and 8 English, Science, and Math teachers are currently attending the capacity building. Okay. It's a 3-day capacity building. For other grade levels, pananglitan, grades 9, 10, and 11, kaya ganito man itong 12, and kung sa lower grades, kindergarten, grade 1, 2, 3, and 4, 5. So, five other grades. Grade levels. Napot na ginatawag nga, other end of school year break activities. Kini siya, actually, kining National Learning Camp, ang in a way, ang iyahang konsepto, marunig ka itong kaniadto na itong ginabuhat ng mga summer classes. Okay. Ngano, summer classes. Naman summer ang Oo, ang atong term na ginagamit karon end of school year break kay July and August naman kay na siya summer. By practice ang atong magyung summer April and May yes. So karon ang atong term na gina-adapt is end of school year break ana. So nata ginatawag nga other end of school year break activities pananglitan for our elementary learners like kindergarten to grade 3 naapunta na Ma'am Joanne nag-implement mag-implementa. They will also be starting no, the activity by Monday, July 24. Yes. Ang focus sa kindergarten to grade 3, reading and numeracy. Literacy and numeracy. So, naakit tayo mga giandam ana ng mga exciting nga mga activities. In fact, gimit na to yesterday and today ang atong mga teachers to tell them of the mechanics and processes sa other end of school year break activities. Then sa other sila training, sir? Kuan, orientation. It's a one-day orientation. And then, ang ato ang other grade levels, 4, 5, then katong 6, then sa up, mga incoming, no? Like incoming grade 6. And then, katong 9 and 10,
ang ilang focus sa ilang other end of school year break activities, mga strengthening their knowledge and skills in English, science, and math. And then, katong incoming grade 12, Ma'am Jo, they can now take advanced class or advanced subjects. Kay, as observe, kinimugon atong mga grade 12, na sila gitawag nga work immersion. Okay, kanang murag OJT. And as observe and as experience, they met challenges sa pagbalance sa ilang academics of work immersion. Kaya naapa sila yung mga load bitaw, subject loads. So, with this other end of school year break activities, they can, they are now allowed to take advanced subjects. Okay, moba? Oo, up good to two subjects. So, good for 5 weeks. So that's July 24 to August 25. Kanang incoming grade 12 na to. Wala ta na kani adto, no? Pero karon ato nang ginaalaw. Natay mga secondary schools offering senior high schools so, will be implementing. Yes. Makuha niya ang load para maka-focus sa immersion. Work immersion. Kaya naalagi tayo mga challenges na encountered na before nga. Kana bang pagbalance sa ilang mga academics and their work immersion. Muna yung na-assist ninyo. Yes. So, usa na sa atong implement sa ato ang other end of school year break activities. Sir, og mo-appeal ka na nga inyohang katong year to? Other end of school year break activities. Kinahanglan sila nga mo pa-enroll or katurang ilang mga names automatic na to siya qualified ana nga mo apan sa nga program. Kining ato ang National Learning Camp o other end of school year break activities. Kuan man ni siya, kanang ginatawag nga voluntary. But we encourage our learners to partake and to be part of this advocacy. Of course, giyawag na mga maginikanan kay this program is para magin sa ilang mga estudyante. No? Naa kita ginatawag nga registration. So good atong last week sa June o ang atong yung full, no, katong first 6 of July until karon, nag-advocate and advertise, no. In fact, during katong graduation, nag-moving up, naghatag tag mga flyers sa mga parents para ani, in preparation ani. So, nai-registration. So, again, it's voluntary but we encourage them to participate, to attend. So, naakita yung ginatawag nga registration. Then, with kaya nagitawag ng parents' consent. So, happy naman tayo mag-open, sir. Ito nang i-launch karong Monday ang maong mga activity. Naana ba'y naka-registered sa mga estudyante? Yes, nanatay list, no, of learners. And as of the moment, we posted 36.98% of our total enrollees Who signified 36.19, so most likely it's around 8,000. Almost 8,000 of our learners will be participating sa atong umaabot na National Learning Camp and other end of school year break activities. Sir, nagitanaw ba po ninyo ang posibilidad nga katong mga fast learner, musamot sila og ka fast kon naapa siya ani din ang dili ba mas mabehind tong mga slow learner din kaduha dili kabalobik at sir, no, in reality, ang mga kanang dili kayo siya na tumatawag o mga fast learner, o to'y kapuyan mo skwela, sir, niya. Katura ba hinoon mo niya? Basin kato na hinoon ang ora o low, dili mo pa-enroll, then ang ga-after is ang poro fast. So, mas mabehind siguro sila. So, what's good thing with this program, Ma'am Joanne, the National Learning Camp and other end of school year break activities, ang design sa mga activities kay based on their needs or based on their performance. Pananglitan sa National Learning Camp, natay 3 groups. Ah, okay. May gitawag nga intervention group. Dili sila iusa. Dili sila iusa, Ma'am Jo. So, nakita ginatawag nga intervention group. Kisa mo niya yung mga intervention group. Kisa yung mabilong. Mauni sila ang mga learners nga ang ilang academic performance katong gingon natong did not meet expectations. Basically, katong slow did below nga 75, below passing ilang na-obtain. So, na dito sila dapit. Kung kaniadto pa nato ni
before ang atong term mag summer class kay nabagsak. Ah, okay. Oh, sige, sige. Oh. So dito sila mabilang sa intervention. Dayon napud tay ginatawag nga consolidation camp or consolidation group. Ang consolidation group mga proficient na ni sila. Pero ang ato ang desire is ma-master, fully master. So na po yung mga activities. Average. Yes, average. Tinang atong desire lagi nga mas ma-fully master pag yun nila ang naang competencies. And then na po tayong itawag nga enhancement group or enhancement camp. Mauni sila ka itong mga advanced. Ito ng mga so mauni ang categorization sa National Learning Camp. Intervention, dayon consolidation o katong enhancement for advanced. So magvary sila og mga activities. So ang atong gibasyan ani Ma'am Joanne, ang ato ang ahensya ang DepEd nag-conduct o ginatawag nga pre-assessment. So this was taken by our learners online. Kato mo ibasihan. Yes, sa groupings group including their academic performance. Na sila no? I-meet nga average. Yes. Kung asa siya dapat ang group. Magta. And si teacher concerned, like teacher handling English, science, and math, they can also help in identifying who will be part sa kining enhancement, kining consolidation. Every subject, sir, na sila exam para dito na basihan. Or yes. Isa lang ang exam. And then, o asa ka dapat nga group na butang. Then sa tulo ka subject nga inyong gi-focus diha na sila. Oo. Na mag-usahay sir nga bright ka sa math pero low ka diri sa English. Then so mo attend na pud siya dito. Ah, so in every subject yes, na sila exams dito na basihan. Okay. Then sa other pud nga levels sa other levels na tay duha ka groupings. No, naa kita ginatawag nga remediation and enrichment. Okay. So katong remediation mo ato punto katong kinahanglan gyud nato og help katong enhancement katong yes. Katong wala na lag review yes. Para ma kuan depending depending pailaw man challenging yes correct mapailalom ma kuan pa mapalabman pa ang yes, ilang kahibalo para mas master sila sa yes. Ilang subjects. So sir, sa inyo ang vision after ani? Oo. We look forward nga especially kining National Learning Camp nato no ato ang mga grade 7 and 8 learners nga mo i-focus sa ato ang programa ang ilang result sa pre-assessment sa post-assessment mag-improve yun. Ang among yung kwan ani is ma-achieve na mo ang goals sa maong nga programa which is first ma-improve yun. Mapalambo pa ang ato ang kahibalo sa atong magtutunga with this National Learning Camp and other end of school year activities. Sir, sa kuan, mahatag ni mo in percentage kung ay may mas dagko percentage ang atong kinahanglan ag bridging or ato ng enhancement na lang? As of the moment, kay wala kayo tayo mga magtutunga nga nabilong aning katong ginatawag nga did not meet expectations or katong remediation or katong intervention. Naa sila din nadapit sa consolidation ng sa enhancement. Ay, maayo. Oo. So far sa atong initial assessment, so, groupings na ito. Hindi siya mug-at. Yes. Muna, Ma'am Joanne, nga part sa ato ang training, nag-introduce ta og mga menus or activities nga appropriate sa mga bata o relevant sa ilahang maka-think critically sila, ma-improve ang ilahang thinking skills. Kaya dito man sila mas daghan. Hopefully, maabot na sila tanan sa kung ano, enhancement. Enhancement. Oo. Wala na tayo. Mawagin na itong desire. Mawagin na itong goal. Dayon, dili lang ang estudyante kung ma-appealsad ang, ma-enhancead ang kahibalo sa mga teachers, ma-improve. Yes, kay mag-design man sila mga activities. So, twofold ang iyahang ginatawag nga purpose. Mga bata, o ako po nga teacher, kay in a way na may ginatawag nga mga reflections nga ay nga niyong din ako kay based dili, on my experience. Dili man siya mo answer, no? Salig kay nanaka na diha, dili na kamundang o study. Yes. Na pagidya po yung mga knowledge nga imuha pang gustong makapunod. Yes. So, kana,
mag-add pa na additional na sa mga kahibalo. Especially, ma'am, nga ang ato ang National Learning Camp and others end of school year break activities. Ang design niya should be creative and enjoyable. Yes. Ingano ba? Module, so that's kay, really a challenge po din ila ha maginang himuon kay summer bi aron. Uh-oh. Ang huna-huna sa mga bata na mindset nila nga dula ko ron, naglakaw ko ron. So dapat ang imuhang lecture ma-divert pud ang ilang kan ba mawala sila sa ilang focus kay nalingaw pud siya sa imuhang. Yeah, especially lecture. Nga ang ato ang like the word camp. Kaya kung makadong ta sa the word nga camp, oy, kung gini exciting, enjoyable, fun, interesting nga. Muna nga, ato ang part sa ato ang pag-orient sa ato mga teachers. We ask them na dili lang gin sila dito magpundo sa ilang mga classrooms. Like the conventional way of teaching. We ask them to bring them in outside. Any spaces sa school and then make use of their experiences. More on activity. Mga, yes, more on activities. Dili gini siya sa mag-depende lang sa sulat-sulat or answer-answer kay camp man siya. Oh. So, sa panikada kung hagit sa itong mga teachers correct. Kay naman po sa high good nga itong mga teacher nga narapod sa school, dili po kayo siya maka-initiate o ganap itong outside school pero makatabang ang seminar. Yes. Sir, na kay gustong idugang or panawagan sa itong mga parents, sa itong mga estudyante, labi na katong wala pa nagpa-register sa ito ang activity ka. Ang ato ang yung tinguha nga mo lapas sa 50% sa atong total enrollment nga mo participate sa atong ginatawag nga National Learning Camp and other end of school year break activities sa mga ginikanan sa among magtutungha. Amo gyud nga hangyo no? Nga ma mga mo participate, tugutan ninyo inyong mga estudyante, inyong mga anak mo participate aning ato ang umaabot nga mga nga National Learning Camp ug other end of school year big activities magsugod karong Lunes sa July 24 sa mga ginikanan para man sa inyong mga anak no og nangandam gyud kami nagandam mi sa Department of Education para aning mga activities. So, mao na mong hangyo. O sa mga estudyante, no? Please know nga gigugma mo sa atong DepEd, sa atong mga teachers. And I hope you will make use of this break sa July and August. Kana bang something nga kanang mingon ta nga na ako'y nakatunan sa ako ang pag-enjoy sa break, no? So, hangyo na mo sa mga estudyante. Nga mo participate no? And sa ato usab nga mga teachers una sa tanan amo gyud ipaabot ang among ginatawag nga pag salut ug pagpasalamat kay supposedly mag-enjoy mo sa ginatawag pod nga break no but with your commitment kuan man gyud ni ma'am John kanang commitment sa ato mga teachers sa Oroquieta kuan gyud mga passionate teachers no. The DepEd cannot give you with kana mga incentives na dinagko, no? Diligin ang mahatag sa atong Department of Education. But with your commitment, with your passion, we can be able to deliver, no? Sa gi-expect sa atong agency, sa atoa. So again, our salute and thanks to our teachers kay sila man atong frontliners, no? Atong mga magtutudlo, frontliners na ito sa atong pag-implement ani nga mga activities and with the support of course no sa atong local government especially sa atong hardworking governor attorney Henry Waminal o sa atong congressman Jason Almonte sa atong city local government with our city mayor Limel Merrick Acosta and other officials atong barangay no and the leadership of our superintendent, Ma'am Gingy Veloso, we can be able to achieve our targets for this National Learning Camp and other end of school year break activities. Okay, thank you so much, sir. But I hope na masabtan sa mga ginikanan at sa mga estudyante mismo, kay sila may matunghaan ng time. So, dahan kayong salamat. Ugmaw kanto ang
topic na mo karon ni Sir Bob, o yung nadungog, o hangtod sa sunod nga mga update pa gikan sa buhatan sa Oroquieta City Division, Oroquieta City.